ning minyo ta. Hasol kayo, suguon ta sa asawa. Suguon ta sa asawa, manghugas, tapaita ka to sa una nga. Single pa. Mapagusto rin sa kinabuhi ko. Pwede ko mong ulit kadlaw, pwede ko ulit bunta ko dyan magbuot na ako sa una. Sus, paita ka rin ng minyo ta. Bisa ultimo nga, mong kuwan ka, hindi ta mahugas, kultahon ta sa asawa, paita ang kinabuhi Sus, paita. Sus, kung kamingaw dito ang single ta Sus, happy rin pirmi, ulay bayaran sa bill. Ulay bayaran sa mga kurinti, tubig, mga bill. Wala dyan tayo pagkita. Parang minyo na, kasawa pa dito ka ng Amerikana nga, murag kuwan. Sus, paita na kinabuhi Sus, minyo pa. Sus, minyo pa more. Sus, congratulations sa mga single. Kining ako kinabuhi karon isul na kay minyo ko. Nagmahay jud ko na minyo na ko. Nagmahay jud ko na minyo na ko. Unsa? Unsa nagbahay ka? Unsa nagbahay ka? Ha? Unsa nagbahay ka ng minyo? Ano man gisay makasanina oy? Adugat na ka sa kabahay ka ng minyo na ko. Nagmahay ko ba ng minyo ko ba karon? Minyo kay pahugas ko. Adugat na ka istorya. Nagbahay ka ng minyo. Kung naa ka ng minyo, wa ka tilak langit. Swerte na blangit. Salamat ka ng minyo ka na ko. Aba ka tilak ang langit. Unsa mo kay magisay maka-t-shirt? O tanawa. Alam mo na dugat ako. Nagbahay ka ng minyo ka. Nagmahay jud ko ng minyo ko. Ay, Tungod sa imong baba nga murag trumpa, murag armalite. Grabe kayo way adlaw mo dili mo si yaw-yaw. ya ka ng minyo ka na ko. Ha? Uwa ka ng minyo ka na ko. Asa ka gipulitron? Tilak ka kag langit. Katilaw jud langit, gamit. Sa mo po ka oy. Mao na diha. Kuno isu kay ka. Asa ni kagikan? Kapag magay ko ginaw ko di bandera kan hapit ko sa staka ditit pa bari batis Nga karon na dunggan ako nagbayad ang minyo nako. Sige mo kasi sakit murag ba ni mo kuan Pwede to kuan be. Kamagutan ko. Sa kaon na po so Pwede kuno ko po. kamungan to. Ay ni balibad lagi. Kamungay? Pwede ko kamungan to balibad ko kamungan. Kaya nagpugutan ko no. Kung tanong. Tanong asawaha kay. Magsagit mo jud ka pero may way adlaw Dili bagog ka. Dili bagog ka lang katon buwan ganong nadunggan jud ako sa baba. Ay magbay mahal minyo. Nagmahay ko na minyo, ana ra ko nga nagmahay ra minyo pero dili ani mo. Isa mo diyan. Isa mo diyan. Isa mo diyan. Isa mo diyan dire. Pwede ko kamungan dito. Pwede ko tanong dito. Ay lutar rin pugutan ko. Pwede ko kamungan. Sige yaw-yaw. Magbay mahal pabinyo hino. Pasalamat pabinyo na ako. Apa kay Amerikana nga Bisaya? Pwede ko mong ganda sa klagot pati to ka. Paita ning kinabuhi oy. Sus. Kita po siya pakuha ka mong gay. Ato nagmerkado para mangumpra og ganang mga otanon. Kita po siya pakuha ka mong gay. Itang isawahay pa itang mahay kung kasawa kong strikta kayo Ay, merkana buhok niya. Strikta kayo na ako. Sobra pag Bisaya nga kuan, manok mo suko. Kita. Sus. Ano kasawa mo tapukuan Igabi diri Yan, yung tanong guro. Lagot yung asawa na ko. Patlon din ako yung mga kuan. Awan sa buo siya. Kailangan ni Sharon. Uy. Uso may gibuhat din niya. Nung nagitigpas man niya akong gabi. Pagkamahal ra ba na anak? Gabi niyo, yung gabi niyo. Yung gabi ng tanong. Putlon ko yung gabi ng tanong. Putlon ko yung gabi. Akong gabi! Mahal mo isa! May timil na! Ano yung mga nagiputo? Ginawa ko! May timil na. Ilo naman kayo na malipang gani. May timil na! Wag ka kabalo mo! Ano makatabang na to? Siya ba yung timil ba? Oy, Ano wag ka? Uy! Ano naman na yung mga gabi? Uy! Huwag kayo na! Huwag kayo na kong gabi! Anong imo nagiputo ng gabi?